David Steindl Rust, a Benedictine monk who started the global gratefulness movement, once said, "It is not joy that makes us grateful. It is gratitude that actually makes us joyful." Nga sa ato pa mga igsoon, dili ang kalipay maoy maghimo sa tao nga mapasalamaton, kundili ang pagkamapasalamaton maoy maghimo niyang malipayon. Usa ka higayon ni ana, si Jesus nagpasiyo dito sa langit ug nakita niya ang usa ka opisina nga busy kaayo ang mga anghel dito sa sulod. Nagkagubot sila sa pagtubag sa mga telepono. Unya, sa dihang nangutana ang Ginoo unsa ni nga opisina, miingon ang pangulong anghel, "Lord, mao kini ang office of petitions and demands." Anhi dinhi manawag ang mga tao gikan sa kalibutan. Unya, magampo sila kada segundo. Daghan kayong manawag aron sa pagpangayo nimo bisan unsa na lang. Unya, "Lord, daghan pud manawag dinhi nga magbagutbot mo reklamo." Mipahiyom ang Ginoo nga naminaw ni ini, mauday hinungdan ngano nga busy kaya ang mga anghel dito. Nya mipadayon siya sa unahan. Unya, labya na po nila ang lain nga opisina. Sus, pagkakita sa Ginoo, nakita niya ang mga anghel sa sulod. Nangatulog ra. Unya, nangutan na siya, "Ano nangatulog man mo din he? Di ba ting trabaho ba man rong orasa? Sleeping on the job ka mo." Unya, ang pangulo nga anghel dito, mi-explain sa Ginoo. Mingon siya, "Lord, kini nga opisina, Lord, mao ni ang office of gratitude. Sa pagkatinuod ng Lord, pipilar jud kabuok mga tao gikan sa kalibutan nga manawag dinhi aron magpasalamat nimo. Mao nga tungod ana ang mga anghel way mahimo tulog-tulog na lang." Mga igsoon, ngano man nga gamay ra man nato ang makahinumdom pagpasalamat. Diya sa Ebanghelyo karong adlawa, from the Gospel of St. Luke, chapter 17, verses 11 to 19. "Adunay napulo kasanglahon nga naayo tungod sa gahom o kaluoy ni Jesus. Apan ining napulo, usa lamang ang mibalik aron pagpasalamat sa Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, nangutana siya, hain man ang laing siyam, dili ba napulo man sila nga naayo?" Hinumduman ni nato, ha? Mangita di ang Ginoo nato, kung dili ta makamao magpasalamat niya. "Napulo ang naayo sa sakit, apan usa lang ang naluwas tungod sa iyang pagkamapasalamaton, ang Samaritano." Mga igsoon, kining maong ebanghelyo magpahinumdum nato nga ang Diyos malipay sa mga tao nga mapasalamaton o mangita sa mga tao nga malimot pagpasalamat. Pagpasalamat, lisod ba di ay kininga buhaton? Sa pagkatinuod lang, daghan kanato dili mapasalamaton. Pila man kaha kanato ang magpasalamat sa Ginoo karong adlawa tungod sa hangin nga maginhawa, sa tubig nga mainom, o sa pagkaon nga naa sa atong lamisa, o sa kahimsog sa lawas nga atong nasinati. Aduna ra bay nagpahimang no, "God gave you a gift of 86,400 seconds today. Have you used one to say thank you?" Pagpasalamat, nganong dili man nato kinihimuon sa kanunay, meaning regularly. Kinsa man sa mga anak pananglitan ang kanunay magpasalamat sa ilang maginikanan tungod sa ilang makanunayong pagsakripisyo o pag-atiman? Kinsa man sa mga minyo ang kanunay magpasalamat sa kapikas
tungod sa tininuod nga pagpangitag panginabuhian para sa ilang pamilya. Kinsa man ang kanunay magpasalamat sa mga house helpers tungod sa ilang pagmata og sayo aron pag-andam og pagkaon. Gibaliwala nato ang inadlaw-adlaw nga gibuhat sa mga tao diha sa atong palibot nga naglantaw sa atong kaayuhan. Ang mga tao nga dili makakita og dili muhatag og bili sa ilang mga blessings sa kinabuhi, dili gyud makat-on sa pagpasalamat. Ang ilang makita og mabati mao lamang ang mga kakulangon og mga problema. Magsige lang sila reklamo sa Ginoo may tungod sa ilang kahimtang sa kinabuhi. Ug tungod niini, mahimo silang magul-anon kun dili manggani masuk-anon. Apan mga igsoon, ang mga tao nga makakita og grasya bisan sa gagmayng mga butang, magpabiling mapasalamaton sa Dios. Mabati nila ang ilang kakulangon og kawad-on. Yes, apan nasayod sila nga pinangga gihapon sila sa Ginoo. Bisan ang mga problema og hagit sa kinabuhi, isipon nila nga blessings tungod kay kini makapahimo nilang ligon og matuohon. Abi ninyo, ang mga tao nga sama niini magmalipayon gyud sa ilang kinabuhi. Nindot og sakto ang giingon sa usa ka magsusulat nga ginganlag Germany Kent. Ingon siya, "It is a funny thing about life. Once you begin to take note of the things you are grateful for, you begin to lose sight of the things that you lack." Mga igsoon, abi ninyo, ang pinakadako nga grasya nga atong nadawat gikan sa Ginoo mao ang grasya sa kaluwasan. Usa ka magsusulat ang nagtudlo nga ang pinakamubo nga klase sa pag-ampo atong makita diha sa crucifix. Diha sa krusipiho, makita nato ang duha ka letra sa alphabet. Una, diha sa krus, makita nato ang letra nga T. Unya, diha sa lawas ni Jesus nga nagbitay sa krus, at tumabasa ang letra nga Y. Ang letra nga T o Y mao ang abbreviation sa mga pulo nga thank you. TY, thank you. Busa mga igsoon, sa matag higayon nga mag-atubang kita sa krusipiho, gipahinunduman kita sa pagpasalamat sa Dios. Ug sa matag higayon nga kita moingon og thank you Lord atong gibungat ang pinakamubo nga matang sa pag-ampo. And so, we always remember this. It is not joy that makes us grateful. It is gratitude that makes us joyful.